Oi, untuk disuntik. Biyaan ni mo ha. Nga ba na mo wala ikaw kao ni bata. Inom, drink, ikaw drink. Drink. Drink sa ikaw sa drink. Drink. Drink, be, inom ko be. Ikaw sad, drink sad. Kulit. Drink ka. Lagi. Lipap. Lami. Lami. Mau. Hah? Lami. Mana? Allah. Babay na ko. Ano ko? Kita papait na ka? Ang man? Sa may gib? Kane? Sa man? Sa man dua ka na? Wala. Dua ka na dong? Butang lang dia. Be ako. Ambil. Taman. Ambil. Taman. Ani. Atag. Hatag. Video. Atag. Ambil. Dua. Ano lang? Pilang. Ako ni Rose. Ako ni Isin, usahay. Mag-picture ko, mag-video.